Angelo. Ayan, sarong-sawong na ka mo. Sponsor namin. Ayan siya. Basta sarong. Overloads. Iso, ang hagab. Anong punta? Thank you po. Adin. Doktoy na papa. So, ang galing yan. Oh, papa. Really. Ay, ano? Tigduro lang, tigduro lang. Wow, sarap. Nice. Proud na proud sa burger niya. Hindi lang ka. Sarap. Yung the best. Si Pepper. Oo. Yan. Gustuhan niya makabuhi man siya. O, paano? Yan. Hi, Pepper. Sige, game. Sarap. Mamaya. Game. Para dyan dito. Wow, super. Baby, yan si Pepper.
Okay, kuya. Nice. May tatak, kuya. May tatak. Magayon, kuya. Naka-jackpot ka dyan. Cleaning up